Hold up mga choy. So naman. So part 2 ng Christmas party no na vlog. So may na yung boses ko kasi natutulong yung kapatid ko no, sa mama. So kaya mga choy, ito yung part 2. Yeah. Switch. So, what up mga guys? Nakita nyo no? May babe sa mukha ko no? Kasi kasabugi namin yung balon gamit na tulong namin may tamtak. May tamtak sa mukha ko tamtak. May tamtak. May tamtak. Oy sir! Sir, wak may tamtak sir. Wak may tamtak. Kasi mabangga sir ko. Isa na galing kabalon na yung tutulong mo, di ito kanan. Pag makabuto ka, isa daog na ka. Wak may tamtak sir. Sa ulang macay para masababang balik. So, Buto lang, isa kabalon, daog na. Pinakauna daog. wala na ulog sa sadyo. So, maya tangkal sa ang una nakabuto. Muna ang una nakabuto. Ito ang kaduang nakabuto. Muna ang katulo. Badan, ang katulo nga nakabuto. So, mga untungan. Doon sila tulo ka buhok, nakadaog ko. Pilay dagal ninyo. 50 bucks lang. 50 bucks lang. Bahala ko, nauna. Basta. May 50. Cash yapon. So masay. Ito marami. Hasta mo si Paul Gaspi. Hindi ako nakalaro yun. Pero na ako 100. Mayaman na lang ako. Pili ko na yung bahay nyo. Ano yung bahay nila? So dito tayo kasi. No comment, no comment. Ayan. So, Sony, nakadaog daw wala. Hindi nyo, wala sinagagaan kay. What's happy sa top 3, no? So, yeah. Wow! So, si Castellon ba akong amigo ba
Nani, bagong sapatos kayo. Gwin-gwin lang ba? Lahira din ako mego nga dato kayo ba nga shoes man ba? Shoes ba no? Vlog ba ka? O sa man tayo kay day man eh. O sa ira man eh. Na among kinabutan niya, kinabot. Dairo mga choy. Mana yung kadag letso no? Basta na letso no? Mga babae Puto ka na! Oh, saya mau ambak sih. So, 20-20 sila no. Nakatawag ako sa nakabuto mo. Nakuna ko ang telepon. Kumagigit sa profile.
Nga, ang sulod na mga envelope na ada sa tawag na 20, 200, 500, Guys, ang 1,000 daw. 500 to diri guys. Kuan walay 1,000. 500 guys. Lo ka 500 kung daghan kilo 20. Wala. Sa 100 guys. Kita na lang may kita na Amin. So, ang pag-ibig.
kita ni Ma'am. Pero, espesyal.